RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbog duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Kian. 29 anyos. Minyo apan buwag sa asawa ug may usa ka anak. Tagayati, Liloan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong katungod sa akong anak ug sa isyu namo sa akong asawa. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unya, sigurado na dyan kasi mong plano? Mubiya na gyud ka? Oo. Una kumakao yun sa atong pagpuyo. Dili ti kapugson. Yan nakita masan na ko nga uwa na rin kalipay na ako. Tuwa naman sa laing laki nga kwartahan. Kana, diha ka maayo. Pagpamasangil na ako. Mao nang dili ko magduha-duhag layas. O akong dadon si Inday Litlit. Unsa? Gano'n may sugot masab ka nga dadon ng bata? Huwag mo sabi mahimuan na mo 4 years old pa lang si Inday Litlit. At tumagin na sa inahan ng bata, God. Unya, pasagdan ra nimo nga ato niyang bata. Oh, sa pagkakaroon, okay ra. Na, mas trabaho si Maribel. Kung dili, masad kong maghinanaw lang. Mangumpra ko mga gamit ni Litlit, ma. Ug sugoon ako si Idong Roy nga mo'y muhato dito. Ay, maikon mao na. Haron way reklamo gikan nimo sa Maribel. Unya long, kumusta man si Inday Litlit, ha? Wa mo kita ni Inday, kuya. Si Ate Maribel may natubang na ko. Di mo gani ko pasudlon. Mao ba? Nya, sige ba itong ingon si Ate Maribel, kuya, kung wa ba kuno kay gipada para niya. Kay wa ko siya kwarta. Sa? Baga ako na daw, God. Bahala ko siya.
nanawag man. Hello. Unsa man ka? Wa kay plano nga mohatag og sustento sa mga anak? Unsa? Tagpatin pa. Kaya nga doon ha? Wa ba day ko magpadaog para sa bata? Nagpadala gid ka. Pero mga diaper, gatas ug unsa pa na diha? Unsa ba day ipadaan ako di ay? Nga mo man kinahanglan ni Litlit. Padadi ko kwarta. Kaya nga naman. Para ni Inday? O para ni mo? Ayaw ko ginaanak iyan ha. Obligasyon pagyapon nimo nga mohatag ka nako kay asawa ko nimo. Unsa? Uy, bahala uroy ka. Para sa bata na lang ako ihatag. Ugwa kay labot. Oh, sige, Jong. Kay ikihati ka. Unsa? Kwarta mo ay usa sa hinungdan nga nung nagbuwag mi sa akong asawa. Nakabalita ko nga naa siya'y nauyab-uyab ng kwartahan ug mao akong pagtuo nga adto na siya muuban atong tawhana. Pero sa akong nadunggan, lahi di ay iyang gikahipon. Adik ko nun ug wa paggitrabaho. Mong nabalaka ko ug dali na akong giadto sa ila. Unya, Ngunsa ka din tinuod ba nga naa na kay kahipon? Sa may labot nimo O naman tayo hilabtanay? Wa na lagi. Pero nabalaka ko sa akong anak. Babae imong anak, unya, nagkapuyo kag adik din Hoy, ayaw ko papatakag pasangil ha. Hain si Inday. Natog. Ayaw nagtugaw Gusto kong tanaw sa bata. Saba, oy. Lakaw na. Lakaw na kung diri ka gusto magpatawag og pulis. Oh, syempre. Dili gyud siya mosugot nga makakita kas bata. Kay wa man didto niya. Unsa ma? May nakasulti na ko oy, nga tuwa sa probinsya ang bata. Gibili ni Maribel sa inahan kay maoy nag-atiman didto. Unsa? Sigurado ba ka ba? Ato silang probinsya ra ma-confirm nimo. Oh, kipalayo ni Maribel ang bata nimo kay managmal man kuno ka. Muna hinungdan nga nagigbuwag siya nimo. Unsa? Dili na tinuod ba, oy? Apa, pwede ba ko magkakita ni Inday? Pasensya dong, pero dili pwede. Oh. Kay mi-file ang imong asawa og temporary restraining order aron nga dili ka makaduol sa bata. Unsa? Nakasabot na ko sa tumong sa akong asawa. Kung dili ko muhatag og kwarta niya, dili niya ipakita ang bata nako. Maong sa pagkakaron, giantos lang sa nako nga dili makakita ni Inday Litlit samtang maglihok ko sa mga angay buhaton aron makuha nako siya balik. Ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana. 4 anyos pa ang akong anak. O sa akong nibawaan, adto pa na ang kustudyaan ni sayang inahan. Naba ko chance nga makuha na ako kong anak sa ingon anak nga pangidaron? Ikadong pangutana. Kasado gyud mi sa akong asawa. Obligado ba gyud di ay kong muhatag niya og kwarta bisan og buwag nami? Og may lain na siyang kaipon, samtang ako, wa. Ikatulong pangutana. Magpadakog mga diaper, gatas, ug uban pang gikinahanglan sa among anak. Ug gusto gyud sa akong asawa nga kwarta nga akong ipada, pero nibalibad ko. Makihabali ko niya nga nagsuporta magyapon ko sa among anak. Ikaapat, ug katapusang pangutana. Nahibawan ako nga wa sa poder sa akong asawa ang among anak. Tuwa sa lolo sa bata nga naa sa probinsya, kay maoy gipatiman niya. Samtang nga akong asawa na ay kaipon ug matod sa akong mama nga naay nakasulti niya nga adik pagyud ang kaipon ani. Bukat ba ni nga rason para makuha na ako pagbalik ang akong anak? Palihog, tabanging tambagi ko, kini ang akong suliran, Kian.
Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog ako today ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Mga pangutana kabahin sa ato ang mga dokumento, sa ato ang karelasyon, sa ato ang personal nga mga butang, atong pagpanrabaho, mga dokumento, ipadadayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi guys kung saan nyo pagpadala yung mga suwat, mga suliran diri namo. Ang importante, kumplituha palihog ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana ug mga problema pahibaw asad mi guys kung taga-asa mo para magkibaw mi ug asa nagyud dapitan naabot ang akong tingog. May na lang akong tingog naabot og laing-laing dapit. Ako in town wa pa. Sagdi lang no, mo man ay nakanindot sa teknolohiya. Mapasalamaton kay mi ninyong mga sukintig paminaw nga padayon nagsubaybay sa ato ang programa. Pinaagi sa ato ang mga radyo no nga maminaw nato real time ang mga naa silahang panimalay sa ilahang opisina, silang mga sakyanan, pawas laay, pawas duka. Salamat kay ninyo. Ang mga nawahi out naminaw sa YouTube or naminaw sa Facebook account. Whether naminaw mo sa YouTube, Facebook, or live nato sa radyo, pasalamat mi og nagkinaot mi wa ra mo nalingaw, but nakatun mo sa matag tambag nga gihatag nako og ni Dr. Obra kung punto medikal ang mga pangutana. Hapit na yung Pasko, gamay na lang, kumusta man ang ato ang shopping? Hoy, dili ni pamahalay regalo ha? Kita pong mudawat, bawal manaway magyamid nga baraton inyong nadawat or nga wa ninyo nadawat ang inyong wishlist. Wish man na, pwede man di mo come true. Wa man takibaw po, no? Nga, kung pila po'y kayang mamagpapa or ni ate o ni kuya, nya gibahin-bahin pa na, nya napay mga bayranan, pila ra by 13 month, nya usahay, mura gyud po na, usay ang 13 month, nakataga na nagbayranan. So bahala na, kibaw mo, ang importante na hinumduman mo, no? Importante nga naamoy nadawat, importante may taglawas, importante we have each other. Bahalag di kaigong 500 nga Noche Buena, kinsa man sige nag-ingon, uy, nga kaigo ng 500, no? Kadugay, umrag, pila na lang gibalur yun 500, way boy atik, way binuang, no? Maglisod ta, nganong ilaron mo nato atong kaugalingon, labaw nag-upat ka tao, magkaon, magsaw, og 500 pesos nga Noche Buena, og tuod man, og tinuod man gani yun na, no? Sige lang, hinay-hinay, amping lang yun ta, no? Ato lang yung paningkamutan nga unta, kuyog ta, mayo taglawas, and that is the most important thing. We will share whatever we will have on the table. Ug unsay nas lamisa, panra na, bahalag laki mi pansit kanton ra na, pasalamat lang yun gihapon ta. Ang Pasko, no? Panahon na guni nga mapasalamaton ta. And there is always something to be grateful and thankful for. Okay? So, atong letter sender si Kian from Yati, Liloan, Cebu. Mayor Aljo Frasco, Congressman Duke Frasco, o Vice Mayor Margo Frasco, and our dear Secretary Cristina Garcia Frasco, ug sa tanang mga nagtrabaho din ha sa munisipyo sa Liloan. Greetings ninyong tanan, advance Merry Christmas ninyong tanan din ha. Punto legal ang iyahang mga pangutana mo niyang suliran kabahin sa iyang katungod sa iyahang anak, no? Kay naman ni siya issue sa iyang asawa kay murag nagkabuwag sila at tungod sa kwarta, no? Nani siya uyab-uyab ang iyang asawa, nangita magmasdato kung saon na lang ni. So anyway, ang ilang sitwasyon kay kung di manggod kuno siya mohatag og kwarta, suporta di ipakita ang iyahang anak, no? Karon gagwanta siya nga di niya makita ang iyang anak katus inday litlit kay wa man siya ikahatag siguro, no? So una niyang pangutana, 4 anyos pa ang iyang anak ug sa iyang nahibaw-an adto pa ang custody sa iyang inahan. Sakto ka kay mo ginay gibutang sa family code. Naa ba koy chance nga makuha nako akong anak sa ingon nga pangidaron? Na akong pananglitan mapakita na to nga unfit nga mother ang imuhang iyahang inahan or nga mas dili makaayo sa iyaha ang environment kung asa nagpuyo ang bata o niya mas maayo nga naa siya nimo pero unsa nga mahatag suporta unsa man ni nato, no? Pero paabot ta kay kung dili gani inig ka 7 anyos niya pwede naman siya mopili og asa siya. Ikaduhang pangutana, kasado gyud mi sa akong asawa, obligado bagyud di ay kung muhatag niya kwarta bisan og buwag nami ug may lain na siyang kaipon samtang ako wala, ay di man ni nato sa ikain wa niya siya naa mo
kung ano inyong kahimtang, ang imong paghatag og suporta, dili man para niya ngadto man sa bata. Pwede kang dili na muhatag niya og suporta, pero dapat muhatag ang suporta sa bata. Lahi ang suporta mga sukintig paminaw nga atong ihatag sa atong asawa. Asawa meaning sa atong pinakaslan. That is spousal support. Mandato gapon na sa balaod. Pero kay naaman siya lain, pwede na tong gamiton nga, minyo pabaya ta, di biya ka pwede unta na ay lain, so di ko mahatag suporta nimo. But the other aspect of support, guys, is child support. And it is not dependent kung makakita ka sa bata or di, kung nanabay lain ang mama or wa, o okay pa ba mus mama or di, or nanabay lain or wa, single pa ka, masulubon ka, na-hurt ka, na-alkansi ka, dili na. Ang basihan ra nato ang pagkangan nga amahan ka anang bataa, period. Obligado kang muhatag og suporta, palihog lang. Samot nga di ipakita ang bata nimo, di man ka muhatag suporta. Ikatulong pangutana, magpadala ko og mga diaper, gatas ug uban pang ikinahanglan sa among anak. Ug gusto gid sa akong asawa nga kwarta ang akong ipadala pero nibalibad ko. Makiha ba di ko niya nga nagsuporta manggihapon ko sa among anak o na dihang laay kang imong asawa na og kwarta. Di mo sugot, I need cash. Pero guys, ang support according to the law does not necessarily have to be in the form of money. So long as ang kanang imong gihatag are necessary ug needs gyud tinuod ug gigamit ug magamit gyud sa mga bata, no? Then support ra gyud gihapon na. Pwede ikay mo muhatag in kind, no? Kay di pwede man na, di man necessary. So sayo pod ang imong asawa dihang dapita. Ikaupat ug katapusang pangutana, nahibaw-an ako nga wala sa pader sa akong asawa ang among anak tuwa sa lulo sa bata nga naa sa probinsya kay maoy gipaatiman niya. Samtang ang akong asawa na ikaipon ug matud sa ako ang mama nga naanay nakasulti nga adik agoy pagyud ang kaipon niya. Bugat ba ni nga rason para makuha na kog balik ang akong anak? Yes! Pwede kaayo kiyan. That is what I said. Nga pwede na to pangitaan og paagi to show nga unfit. Number 1, dili nimo pwede iintrigo ang custody ngadto sa imuhang mama kay naaman ang ngadto sa lula kay naaman ang mama. Ug mao naman lang ganina, pwede nimo kwaon ang bata. Or kaduha, ang environment kato akong giingon nimo nga dili makaayo sa bata, adik if ma-proven pud nato nga delikado iyang kahimtang, those are sufficient and enough reasons para atong ma-fight ang custody sa bata maski pa og below 7 years of age. In your case, 4 years old. Pwede gud natong kwaon ang custody. We have to prove that, but mo file gud tas korte, kuha kag DSWD og sa mga pulis, ha? Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.